Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pitsa 29 ni buwan sa Marso ning tuiga 2024. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nunay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, OCD-10 Director gidaig ang kaagresibo sa Iligan sa pagkat-on sa Incident Command System. Mga moapil sa prosesyon giabisuhan nga dili magdala og gagmayng mga bata. Serbisyong Iliganong karaban sa Barangay Lanipaw napahigayon. Mas daghang mga Pilipino ang supak sa charter change. Pentagon Chief, subling ipaligon ng suporta alang sa Pilipinas human ang pinakabagong agresyon sa China sa West Philippine Sea. Single-use plastic ginadili na sa paggamit sa Apo Reef. Balita sa gawas sa nasod, mga namatay sa pag-atake sa Moscow, nisaka na sa 137. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor sa Vietnam nga gibiyaan ang iyang pagtuo diha sa buhi nga Ginoo, napalgang patay sa bilangguan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan, gidaig ni Office of the Civil Defense 10 Director Antonio Sugarol ang LGU Iligan sa pagkat-on ini sa Basic Incident Command System, ang ICS, usa ka mekanismo nga gamiton aron adunay koordinasyon ang mga grupong moresponde sa mga insidente o mo-manage sa dagko nga kalihukan. Ning bag-uwahi lamang 50 ka mga department heads sa LGU ang nahuman sa training. Unang natudloan ang Iligan Disaster Risk Reduction and Management Council ug mosunod niini ang mga kapitan sa barangay. Ang paggamit sa ICS gimando sa Republic Act 10121 o DRRM Act of 2010. Sa 98 ka mga LGU sa Northern Mindanao, daghan pa ang wala nakapatudlo og ICS. Dugang pa niya naguna ang Iligan sa mga agresibo nga nagkat-on sa naasoyng sistema. Kon mahimo dili magdala og gagmay nga mga bata aron malikayan ang pagkaipit o pagkawala kon daghan ang magdasok ng mga tao. Abiso kini ni Police Major Sandrex Panulong, ang spokesperson sa Iligan City Police Office ngadto sa mga moapil sa prosesyon karong adlaw Biyernes. Giawahagan usab ang dili moapil kon dili moapil sa relihiyosong kalihukan kon hubog na aron malikayan ang disgrasya o gidili usab ang pagdala og armas, kutsilyo. Ingon man na giawhagan usab ang paggamit og transparent nga mga sudanan imbis nga bagpak. Pahinumdom usab gikan sa kapulisan nga ibton ang mga appliances og isira ang mga LPG sa dili pa mobiya sa panimalay aron malikayan ang sunog. Gihatod sa City Legal Office ang mga libreng serbisyo, ingon man legal advice nga ma-avail sa mga katawhan sa kabukiran. Ana ang libreng pagkuha og mga legal nga dokumento sama sa affidavit of loss nga gikinahanglan kon mawala ang OSCA o PWD IDs, affidavit of solo parent, affidavit of late registration, affidavit to use the surname of the father, affidavit of corroboration og ang affidavit of guardianship. Kini ang napahigayon sa nakalabayng adlaw dito sa Barangay Lanipaw. Gipahibalo ang katawhang lumulupyo nga karong umabot nga adlawng Martes pitsa 2 sa buwan sa Abril. Dito ipahigayon ang barangay dito ipahigayon sa Barangay Panuruganan Gymnasium ang serbisyong Iliganon Caravan.
Gipahinomduman ang kung nagpahinomdom ang Public Services Division ang mga moapil sa prosesyon karong adlaw Biyernes nga hipuson sa insakto ang ilang mga basura og dili ilabay sa kadalanan o sa bisan asang dapit ning syudad. Gibutangan usab nila og mga pahimangno duol sa simbahan diin kasagaran nga tapukanan og mga basura. Nanawagan ang PSD nga respetuhon ang pagpapsay sa kalimpyo ning syudad. Gihawanan usab ang mga kadalanan sa basura isip pagpangandam sa prosesyon. Adunay mga ecology officers atol sa prosesyon nga musita og mumulta sa mga magpataka og labay sa basura. Aprobado na sa first reading ang House Bill number 7174 nga gisulat sa atong kugihan nga Congressman Celso Regencia og House Speaker Gloria Macapagal Arroyo nga nagtumong sa pag-establisar og pagtukod sa Iligan City District Hospital. Kining sugyot nga lakang nagtumong kini sa pagtukod sa Iligan City District Hospital og paghahin og pundo alang sa operasyon nini. Ang hospital maghatag og accessible og dekalidad nga serbisyo sa healthcare sa mga residente sa Iligan City nga kon magpasiugda sa ila ang kinatibuk-ang kaayuhan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Mukabat sa 88% sa mga Pilipino ang supak sa balaodnong bag-uhon ang batakang balaod karong panahona, samtang 74% usab ang dili suportado ang pag-usab sa konstitusyon sa mga mosunod nga bulan o tuig. Mao kini ang resulta sa survey nga gipahigayon sa Pulse Asia. Maabot lamang sa 8% ang mga nagtuong angayan ng amindahan ang konstitusyon karon. May gawas usab sa survey nga mas daghang mga Pilipino na ang adunay kasayuran mahitungod sa isyu sa charter change kumpara ni atong nakalabayng tuig, apan wala mausab ang datos kung pipila ka mga Pilipino ang nasayod sa mga planong usbon o idugang sa konstitusyon. O bisan ang pinakagihingusgan mao ang pagtangtang sa foreign ownership restrictions nga planong amindahan sa Kongreso ug Senado. Makita usab sa survey nga dili oyon niini ang kadaghanan sa mga Pilipino. Ana sa 18% lang usab sa mga respondent ang mipabor sa term extension sa national ug local officials. Ang survey gipahigayon niadtong Marso 6 hangtod sa Marso 10 ning tuiga nga adunay 1,200 ka mga respondent. Sobling gipalig-on sa United States Defense Secretary Lloyd Austin ang suporta sa Amerikas Pilipinas kini sunod sa pinakabag-ong agresyon sa China sa West Philippine Sea. Gihatagan og katinawan ni Secretary Austin nga moduyog sa Pilipinas ang Amerika sa pagdepensa sa sovereign rights o jurisdiction ini. Sa pagpakigsulti sa US official sa telepono ngadto kang Philippine Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr. Gihisgutan sa duha ka opisyal ang kamahinungdanon sa pagpreserbar sa katungod sa tanang mga nasod nga maglayag, magpalupad og mag-operate sa luwas og responsable kung asa gitugutan ilalom sa international law. Gawas pa nini kung nagkauyon usab ang duha ka opisyal nga pakusgan pa ang bilateral og multilateral cooperation kauban ang like-minded partners sa West Philippine Sea sa nagpasalig og patasan pa ang isip bilateral initiatives sa information sharing, interoperability o capability enhancement alang sa Armed Forces of the Philippines. Yatagan og katinawan ni Secretary Austin ang 1951 Mutual Defense Treaty tali sa duha ka nasod nga maghatag og mutual defense sa susamang nasod kun ugaling adunay armadong pag-atake. Una nang gipamahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mamahimong ma-invoke ang MDT kon ang nasod ang nagatubang sa existential nga pagpanghulga.
Sa mga nagplanong manuroy o molulinghayaw sa Apo Reef Natural Park sa Sablayan Occidental Mindoro karong summer season, gidili na karon ang paggamit og single-use plastic. Tumong nini nga protektahan ang diverse marine life sa park og mamintenar ang kalimpyo sa natural resources. Ang bag-ong patakaran ang adunay gahom sa gipaligon nga ordinansa sa probinsya sa Pump Ordinance ER 23-0001 o ang single-use plastic sa fish out in Apo Reef Natural Park niadtong Hunyo 23 tuig 2023. Subay sa Article 2, Section 5 sa nasong regulasyon, ginadili na bisan kinsang individual o entity nga anaa sa komersyo, turismo, research o uban pang aktibidad nga nagbaligya mga migamit o nang apod-apod og single-use plastics o produkto nga nakabutang sa nasong material nga sakop sa boundary sa park. Lakip nini ang plastic labo o sandubag, disposable nga mga katlera kon cutlery, coronated og unflavored drinks nga anaa sa single-use containers ug uban pa. Adunay tukmang silot sa mga mulapas sa ordinansa. Adunay multang 1,000 ka pesos ang first offense nga adunay oral og written warnings. Sa mga mosunod nga pagsupak usab adunay multa nga 10,000 ngadto sa 30,000 alang sa third offense, samtang sa ikaapat nga higayon nga pagsupak ang pagadid-an kini makasulod sa Apo Reef Park sa usa ka tuig. Ang naasong tourist spot ang nahimutang sa baybayon sa Occidental Mindoro sa Sulusi nga pinakadakong coral reef system sa Pilipinas o ikaduha sa pinakadako sa tibok bahin sa kalibutan. Kini ang adunay gilapdon nga 27,469 ka hektarya nga pinuy-anan sa mga maanindot o nagkalain-laing klase sa kolor sa mga langgam, mammals, sa reptiles, marine vertebrates o invertebrates. O karon sa balita sa gawas sa nasod ni Saka sa gidaghanong 137 ang nataho nga taong namatay sa nitabong pag-atake sa Moscow kaniadtong niaging adlaw. Gikataho nga 137 ka mga namatay, anaa sa 62 ka mga katawhan ang nanganlan kung nailhan. Ang naaso yung pag-atake padayon pang imbestigahan sa kapulisan. Mahinumduman nga kaniadtong niaging adlaw nga gipasanginlan ni Putin ang Ukraine sa naasong pag-atake, apan ang naasong panghitabo giangkon sa binuhatan sa ISIS. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor sa Vietnam ang gikatahong nibiya sa iyang pagtuo ngadto sa buhi nga Dios ang napalgang patay sa presuhan. Sumala pa sa kapulisan, suicide ang hinungdan sa iyang kamatayon. Kini wala gituhuan sa mga haduol niya nga mga kapamilya o mga higala tungod kay nahibalo sila nga gilatos ang naasong Kristohanon sa kapulisan bisan pa man sa iyahang pagdakop. Bisan nga gianunsyo kini sa TV ang iyahang pagsalikway sa gituoang Kristohanon, wala kini nakahatag o kagawasan kaniya gikan sa bilangguan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon makaapektar sa nasod nga Pilipino ang Easterlis og ang tibok dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto nas manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog. Epekto sa Easterlis og localized thunderstorm, hinay ngadto nas kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto sa amihanang silangan direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto nas kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton musangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:54 ug mosahop unya sa alas 6:08 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version. Sa Angkor,
Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong Kaisar Kabisaya Nonay B magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan.